Ug karon mga kasiyaw, meron diri kay magapaalot ni. Patibor sa tubil. Pato lang. 100 dai. Tubil me. Ay na siya pataw-pataw. Ana pa po kay gasolina. Wa ko'y labot og na kay kwarta. Ang ato manubil ta. Okay, magpalot man ta. Palot man ta kita. Palot. Okay. Sa tubil may mga siyaw. Papak. Kailangan sa Petron ka. Canterosel ni nga Petron sa Kulinaan. Nasalamat din eh. Adrians. Usay nagkaon eh mo. Wala man ko'y nakaon. Kay mo, ato nang sa ka-Justin ka. Ikaw, ka na ako ganduha. O karon mga kasiaw, umato namin sa ka-Justin, sa kandapi, kay magpalot me. Abangan. O karon mga kasiaw, na ko dre sa... Sa ka-Justin. Magpatupi na po na eh. Yo. Karon palot sa si Papi Birds. Baling bulaya ka na yung lakaw mga kasiaw. Pagkada. Bukan pa may namalin og kanding og baka sa tuhan. Ituhan. Karon na po may barbershop. Pardo siya pag uli Ay, ani. sura ni. Grabe. Pinadaganan tayong ilidito na mga kasiaw. Gusto ang dugaan. Pero pagwalo si Papi Birds. Hali jud ko pitalutan. Ato mo siya. Wala na nahataw na ato nila. Ato mo magpalot sa mga. Ano nagkalun pa karon? Pero sa Pagbiyahe? O pa biyahe? magwa ako sa ta, magwa akong bangas. May Tiyuhan niya mga kasiyaw kay naamong guni siya ay kuhan. maningang lang mo kinsa tig pagwapo na ako kanuna. Si Pare Justin oh. Kanang gwapo. Pre, Bayan promote sa na to ni mong barbershop. Atubang kay. ang bayan sa Wala kay beauty ro. Wala. bayan sa saging. Saging? Burusot kulaw pula mo. Diyan ang amigo. Bayan sa Kandaping. Fred Tiutoy. Oo. Muna akong partner ako rin kay mga hilig mami og manok. Hilig mami og manok ba as pamulang muna. Mahanin na pita kasi ila Sa tikutan. kapaps na to diyan mga kaisla na to diyan. Kalabay mo rin ay kandaping din. Sulayin Kapit mo. ninyo, testingin ninyo ng kuha ni Parikoy. Pare Justin. Bisan pag mababaeng buhat ka, ug maunsa ba kang ginuhat sa Ginoo? Bisa kung sa magpariban mo, magpa-lipstick mo, Liman ka. magpa-manicure. Liman ka sa Pare Justin, ari mo Kapakurti ko. Kandaping. Karabaw ng ga. Gakuan ga. Mura magkula po og barong. Uli ko na ulo. Ito mga paps. Basta makalabay no mga sa mga taga Sikihor din na mulabay jud kan dating di pangita ka na feel ninyo nga bugat na kayong ulo Dapat bitaw. sa highway, mga Ayaw kapaps. yung mo pagduha-duha og sulod anang barbershop ni Justin King. Sure po. Ilado ni Ug mga malima paps. ka buk inyong asawa mapunan yun na. Ilado ni si paring Justin mga paps. Yan kani po siya di ko ni lahi para nako since high school ko kani gud akong tigalalot. Laging magwapo lagi ta. Ako di salamat ini. Musamot yung kagwapo. Magwapo daan ang magpalot. Musamot yung daan. Ilado ni si paring Justin. Ano? Ang iyang apelido, Bieber. Bieber. Ano nagkailas mo? Pili ninyo makuha ni... Bieber. Oh. Justin Bieber man Gawa na. mo nga. Ay, ang kuhan direct. Barbershop. Experience gani siya kan may experience product ni siya sa David Salon. Kamo na siya mo bleach, sa ba siya mo buhok. Promote mo tayo. Ay, kani ako promote na ako ning kuan ni kay na-promote na ako niyang kuan sa kuan manggod sa SB page na mo. Promote na ako ni hindi ako na pong kuan ako lamang upload. Aron dagan pag magapalo. O karon mga kasiyaw, akong i-promote ng iyang barbershop. Justin Barbershop. Tag 50 ning iyahang kuan. 50 yung haircut. Haircut niya. Kanabang pang Ganahan mo magpalot or presyong pang Pinoy ro. basta kay tanan magpakulor mo og buhok, Ay, magpaunsa mo magpakulot mo. Mas kay mo pakulot ari mo kandaping. Ug naagit mo yung mo Kadaping be. Ug mo ingon gyud mo na kog kinsa mga ngilngig nga barbero Justin. kanang Islam mo trabaho. Justin Bieber. Manila yun. Sa yung giulat. Ari na mo. Bisag mabagyong aure diri na mo. Ari na mo ditso. Bitaw. Dagan tibok Maria kinadaghan Ilan? na. I don't know po sa ubang mga barber Okay. pero sa ako Dili na doon siya sa Tibok Maria kay dito man siya ga kuan po dito atong sa pre no. sa akong pagbansay-bansay si Justin di mo daghan pag gawa sa iyang maayo mo alot, maayo mong tawo. Butan ko ba. Di na ako nakabili. Gwapo po. Pero ang problema na mo ron mga kasiaw kay kaning iyang buhok kulot. Iya kuno ipariban ug madala ba punin nang wa mapugabot Dili. sa kadangaw. Kapano ko ipariban Saon man eh. pulo ra ka buhok usa, pulo ra ka buhok. Anam-anam mo. Oh, anam-anam biya na. Episode daan eh. First episode, first 10 hair. Oh.
pulo, tuli. Ang tag mga pila kabalik-balik na purot na ni. Maparyane ron mga kasyaw. Oh. Tanawa. Ako ang amigo na dating trabahante ni sa San's Restaurant sa Bikire. Iyang gi. Oh. Galibog bulaw ba na puti pa man eh. Hindi ka malaro bulaw ba na eh. Puti man yung muro magpitala ni Wano, muni. Produkto. Oh, basta mga pare, so mo kayo nga na eh. Basta tanawa yung pagkataon-taon. Tanaw na ito. tanaw na ito na Iswa ta ng mga buhok. bubulaw ba na eh. Iswa ta ng buhok. Puti. Mabulaw. Oh. Mahuswa ba nito ng buhok? Ay, mabulaw. Huswa na buhok. Muni, maka-attract ni partner, maka-attract ni magabiyahe ka. Kay, uy, ako suki, ito na hilabay, kay hingilak ng iyang color. Oh, di. Magkabantay yun. Uso man ang kulor nga. Abo ba pre? Ano? Dili, uso lang. Uso na yun ang kulor nga. Ano bitaw nga ning ubos na ito? Kung sa supay nga nagbulaw. Kasi ako, asa mo ganaan ano. Oo, dagang kayo kasama na ako. Pero ako nakitaan ka, papibol, sa tuna, iyang tupe, Happy birthday! badly sare. Happy birthday! Ang lahos na rin kilay, napagkani ako. Talagian nasa ako ang mga sakop, Wala alagaan. pinahari siyang design. Kasi mukha mo pinamiyaring ka, color na una na eh. Nga, ato sa orasan pre. Ang kamot. Ano po? Pinakaulo. Isa, uswasan mo na parikan. Waswasan pa na. Ha? Mahilo na tanong. May kubiman tubig, may bangay. Sunod ang ulo hat. Ay, ano na gano'n mga 5 minutos kung lunod. Lugar, idol off. Taas na may kaya na 5 minutos lunod. Di na lagi. Iugbok naman natin. Laro naman kasi ako. Isa may sunod na ni, pre. Ay, tayo daw. Ano pa dyan? Upat ka buhok na kaya Dagan pa kita. din eh. So karon, dagan kayong customer niya akong amigo. Amigo kay nako na kay sa una pista giluan gakuha mig kawa sa bukid nangadakpan mi sa poy. Kuha gakuha kawa. Pero pagka nga lang pista, gadala mi og kawa. Na, nakatuki na na yung mga angay. Kuan, Ang na istorya istorya mo. mo na kay. Expire ang rehistro. Dahil lisensya, so violation daan. Oh, expired imong rehistro sa motor. So kadala magkawa kay kabulingit pumintaw kay pista magitinaw nang nadala ra gid og istorya pa. Sa mga kapulisan nga mga maayo po kay inyong pagserbisyo. Dagan kay salamat po ninyo sa dagan sa trapiko nga usahay makasabot mo sa amo ang sitwasyon po sa pagbiyahe namo sa kalsada kay katong kawa magita para pag pista. Muna akong pare. Munang dako na siya pagka-asinso ron. Nanay ang barbershop no. Justin Barbershop Haircut. Ang iyang apelido wala rin butang, pero Justin Bieber gini siya. Wala rin kalibutan. O karon mga kasiyaw na. Basta na gini siya. Siya na siya pa. Tupik ako. Muni ako ang amigo ko. Kaya Amigo ko nagkuha yun ang mga tulutan kas pre. Kini Muni kay pre. bagita mga lalot pres kadating yun. Si Justin. Huwag ka na eh. Banggitang celebrity ni sa kuwan. Pre. Banggitang celebrity ni Secure Binders. Celebrity. Siya. Marog si Kuan. Karon magpariban unta siya pero ang surrendering kuan Di tagyaning barbershop kay tagpulo ra pud ka buhok yung usa ko'y pariban. iyang buhok kulot mugbo. Lisod man ribanon ni itulid na. Kay ni kuan og salwake. Arangan di na lang kulot Kuan sa naman. Tirada na hinahinay nagkalibyo. Kuan ni mga kasiyaw. Iya habang buhok gamay ra untag buhok. Invisible ano tindagana kay ng buhok ko. Yahan gani harada ining di. Dagan man kaayo og buhok ni. Oh, diyan na mga kasiyaw. Unang mabuton sa kinaman natin ni mga kasiyaw. Bisod ko kung biyaan ni mga kasiyaw. Partner mo na ako ni mga kasiyaw. Mga kasiyaw na ra. Hello mga kasiyaw. Karon mag-promote ko sa mga channel og mag-shoutout ko sa mga nagpa-shoutout. Akong i-promote ni nga channel Biyahe ni Kuya J. Muna ako ang partner nga vlogger diri sa amo ang lugar sa Barangay Liloan, Maria Secure. Princess Lynn Vlog from Singapore. DJ Anitot from Singapore. Sunny Ingito from Norway. BMC Episodes from Hawaii. Tony Saliot from Saudi Arabia. Nice Lin Entertainment. Samira Naku
Bicolana Vlogs, 5G Family TV, Jam Nicolas Official, Rams Amazing TV, taga Mariane, ako ang partner ni, Julien Atay from Malaysia, FIDA Sports Unlimited, ngunit si Sir Peter Batlag, principal sa Timbaon Elementary School, ako ang classmate ni. O sa mga nagpa-shoutout, ako namang shoutout, Angie Tagalogin, and Justin Bieber, nga tag-iya aning barbershop nga amo ang patupihan ni Papi Board. Salamat kayo, Pre Justin Bieber, sa imuhang manindot nga pagputol sa buhok ni Mr. Papi Boards, ang atong idol. Shout out ni anak ni Julito TV. Shout out ni GC Oxo. Shout out ni Super Migubay. Kani Super Migubay, sige kinako ning i-shout out kay ga-idol man pagayon ako. Shout out ni Jeannie Borbs. Shout out ni Heaven Sky Kapangpangan from Iligan City. Shout out ni Shilami Ancho from Bulhoon, Cebu. Shout out ni Maestro Von TV. Shout out ni Jocelyn Partusa. Shout out ni Heart Julius Aaron from Basilan Province. Shout out ni Rianic Vlogs. Shout out ni Maricar Gorgunya. Shout out ni Ramsod Angkako. Shout out ni Royal Rims TV. Shout out ni Richie Ocon from El Salvador City, Misamis Oriental. Shout out ni Elmers Muktor Channel from Purok 4 Saging Maria. Shout out ni Aljon Ortiga from Bae City, Negros Oriental. Shout out ni Jeffrey Gutib from Cainta, Rizal. Shout out ni Sheila Ligali. Shout out ni Mike Igad from Zamboanga del Norte. Shout out ni Rosel Ayapana. Shout out ni Del from Valenzuela City. Shout out ni Helen Espantalion from Tagum City. Shout out ni Dioko Hilado. Shout out ni Cliff Vlog from Japan. Shout out ni Christian Bacalso from Mindanao. Shout out ni Alabel TV from Sarangani Province. Shout out ni Brinda Badiles from Kuwait. Shout out ni Boy Katrip. Og sa tanang nagpa-shout out, na shout out na muna ko. Og katupong akong gipromote humana. Sa tanang nagsuporta sa kuang channel, daghan kayong salamat sa inyong walay puas nga paghunong sa suporta. Katong wala pa ka-subscribe sa kuang channel, palihog po naman kung ninyong subscribe. Please subscribe, Probinsyanong Siaw. Hit the notification bell, bill all, para updated mo sa mga upcoming videos. Kay everyday, halos ko mag-upload. Og sa atong panag-uban sa akong channel, dili man kini mahuman. Og sa akong pagyaw-yaw sa inyo utubangan, kini way kahumanan. Ako moingon kaninyo nga maayong adlaw kaninyong tanan ug daghang salamat. More power sa tanang mga nagsuporta sa ako ang channel. God bless you all. Long live